Lisod ang among tubig dire kay usay kung ting-init jud dire dugay may makakuha tubig kung ay layo-layo ang sapa dire sa among alakawon. Mga 20 minutes kung maglakaw lang ka. Unya lisod lagi kay magtipid lang mi, magkuha lang mi tug pila ka galon para makatipid mi sa among tubig para di mi sige balik-balik dito mga bu. Unya ang pang-inom namo wala mi pang-inom kailangan para namo magkuha dito sa Pikas Balay para makakuha mig tubig pang-inom namo. Yang akong mga anak nag-eskwela, nagalisod sila sa tubig kay walay pangligo pagbuntag. Kinahanglan pa dito makibomba sa silingan. Luto, maabot siya matag gabi, sa gabi para ugma makakuha na sadmi kay kanang maglibang sa akong mga anak, maglibang-libang, mao ni among nakuan. Experience sa tubig namo dire. Tungod sa di kay kuan, limpyo ang tubig. Life ba nga nag-open sila bomba para sa mga tao nga membro nila. Karon na may bomba okay na. Malimpyo among mga gamit, makapanglaba mig tarong. Diha na namo makuha nga among pang-inom, pangluto, tubig kumpleto imong kinabuhi pag may tubig ka.